Palahubog o sabongero? Palahubog na lang. Ano mas lami man gyud ang palahubog? Muli sa gikan sa Bulaag, hubog na pag-abot sa balay hubog. So matulog na lang diretso, dili na mag Sabongero di ay. sa sabongero kay napildi man pag-abot. Oh, sa putol kay napildi na nana. Kay kung sa hubog man god is hubog lang wala dahagyaw-yaw. Kung sa sabongero god is pag napildi sila tas pag uli sa balay alipuro ang ulo ana-ana kuting ana. Yung sa mensahe nimo sa mga sabongero nga nagtanaw karon di o sa advice nimo? Advice nila ako sa kuha lang kung ilang man nga manabong pero unta dili nila kalimtan nga na sila pamilya pon nga ginapa dili lang hudon nila ilang kwarta sa ilang pugkuan siyempre una po nila ilang pamilya kay namo sila yung mga anak or sa ilang asawa nga nagpaabot po sa ilaha nga tapos sila ilang gikaon ba or nagpaabot ba sila silang bana nagulat sila kung maghatag og pagkaon ana siguro di lang siguro doon ang kwarta sa sabo.